si Lulit o si kuan ba si Manding ba sige kaaway. Oh, dagko kayong baba nga nya gabi na kay sabi sige kaaway. Abin mo rin mga iring nga sige away gabi na ko masingita. Na. Ato ka na lang ipagkuan sir ba kanang tawag ka na ipag-okay ba ipag-istorya para dito sila mag-away. Di mapulit siya mga silingan sa ila. Pulis mo lang. Nya, pananglitan po sir kung pag tinigbasa na sila terbi, daw kung magtinigbasa na sila niya, mamatay ang isa, di magbigil ta. Pag magbibigil ta, purisyo po kayo, di takabidyo kaya na may namatay. Alas mo yung nagkape. Kalas. Nya, sige pag paningil, amot, kinay namatay, pamit kayo, sige na, kung kayo. Nadaw eh. Kuha na lang tir, ato lang kanilang istoryahon ka tir ba? Ganda? Yeah. Ikaw na lang istorya kang Manding, tapos ako na yung mag-istorya kang Lulit. Ha? Manding? Manding kami istorya, ako kalulit eh. Ako'y bahala itong Lulit. Sige, kaya amigo namin ni Manding. Sige. Yeah. Ba? Sige. Lulit ka ron. Ay! Murang nanigway itong baka Lulit ka ron sila. Tunaw sa ilas natin. Ma! Daghan og taon ma, kay para mo kuanin mo tutoy ma, daghan gatos ma. Ma! Manding! Ara ba yung Manding? Mato ko dito ko na koy paliton, pay kog suka nga naman. Kanang, paano taba? Naam tayo istorya si Lulit sa imo anak. Unsa man? Mo ba? Mo ni ang istorya? De. Napa isa. Ali. Oo ba? Dali. Balik ko. Ato na sa Lulit. Dali. Lulit. Kuan ba? Nanda ko'y tuyo. Unsa man? Nanda ko'y sulti sa imo, pero basta madunggan ta diri manggod. Unsa man? Ako na lang ihungong siguro. Sige. Ay, nagtanaw diyan na dali akong dunggan. Unsa day na? Nga kuan? Ay, anak day na ha? Sige. Kuan daw. Kanang, Malam-lama malang nasi Lulit o istorya. Ay, gingon ha? Unsa tay gingon? Ha? Unsa yung gingon ha? Unsa gingon? Kay nga no, dili di man gingon. Nga manghatag ka man nagpansit, lata pa dyan, talos pa dyan. Ako noon, ako ba nang gani ka tong gasog plata? Oh, sana ni mo nga nang akong gasog plato. Wala ka na ako subo ha. Ikaw, tabian ka kay sa tanan unsa rin kung istorya naman dito ng bulkit og teriyo. Imo ko gibaw gasog plato niya, wala ko nimo gipadalag bitch. Unsa wala? Nga gipadala ta man ni lechon. Mate mo gipadala ka lechon nga. Kinikita na ang teen, at least nagpadala. Kaysa imo nang hatag ka panos. Kawag yun, hinungdan nga pagkasilingan, oy. Saya wala yung pagkahinungdan nga pagkasilingan. Gaya no, dili. Kamu masilingan, dugay kay mo matulog. Disturbo kay mo, dugay kay mo matulog. Gabi, sige lang mo kanta, mga yabag ug tingog. At least, na medyo kuyan. Ikaw, wa mo kay hugas. Inyong balay para to, nagpintal. Inyong pintal, kalboro. Yason ka ayo, hamgira. Imong branded, dili branded. Bahalang dili branded. At least, dili man lost trend. Ang imo, nagbitay na magani siguro na. Imong bana, way lami. Nga na kayo kung nagka-way lami akong bana. Nga no, nakatilapas kong bana. Wala akong katilas sa imong bana. Nakasimot ako, way lami. Agoy, grabe kiti kagbaba ha. Bastos kiti kagbaba ha. Sagbaon tagani nun ka karon. Say, sakta ako. Kasagpaan ka sa utot ka. Oh, pagkakaling imong tutay. Dako kayo na imong tutay. Pero imong utok, gamay. Lolo, tir. Grabe na mag-away tir. Tiba ato lang sa buton ta tir kanang. Grabe mo kay nasiyag baba ko. Tiba. Sobra na kasata lang kung baba. Abriya. Kuan, dapat ka kalag istorya. Ayos ako na ayos. Ato lang sa butang istorya, di magugay namon mo sa kural. Nya, kanang tiba Manding kinsa man nag-istorya tiba. Kinsa mong gid istorya sa Manding anang istorya god. Kini, si